Sige. Taon naman ani. Paningkamot. Kaya po kumutagam kay ako dalang mara. Ang marang sa jud isipti gina ni gina mataga kay na. Hinog na ba kayo? Sige. Bahala ko kay sakyanan. Ikaw na bin pag-una bing. Pag-una mo lang. Guys, Tara guys, na Cinderella guys sa katunga sa gintaon. Nagdadamog dyan sa iyang wheels. Good. Sige, go, go, go na, go. Ay, gidaman yung bibing akong kuan. Ato. Na. Pasi na may pasi na. Ang mga karga to ana to na sa pikas gianan. Sakay na sa motor ang mga karga nila. Magdag service jadi man day sakyan. Guruyon raman di ay. No, may brake clean. wala na break iyang motor di Nadaot ay. gani no. Ay, Putol gani ron no. karon lang. Karon sa na dapat ta putol. Patay. Oops, gege. Gege, ini tingkat. Nama gak